tubig na usay makadungog ka sa murag na kusukay sa sahon sa tubig tas mag brown na gani ang dagan sa na ba dako ang bahay dito sa taas. Pero dili ahead of time sir na Di sa kato nakalitan ibaw ang pagkusog na gani dapat ibaw ang kusog na nakalit man to na nakita sa video hinay tas ang auban awasa diri sila nagpadapin sa area na wasa kibaw asa dagat tubig katong naanon ta tumang dapit sa unsa nagyanan sa tubig isa gyud ka maratol presence of mind ang siguro magtaging mo na kung survey rin sa lugar. First time.